sa in English nga version aning maong gospel dunay pulong nga wa lituka dinhi, wa gibutang dinhi sa atong Bisaya Cebuano nga version. Ang gibutang diri ningon, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. We are just servants and we are doing our duties. Pero dito sa English, ano ba in English dire? Niingon dito, we are unprofitable servants. We are only doing what we are ought to do. So, unprofitable servants. So, mas ligon-ligon to dito. Kung sa may punto ni ini mga igsoon, kanabang sa atong pagbinuutan aning kalibutana, dili gid ta mangayo og pasalamat. Ano ba? Ayaw gyud pangandoy nga pasalamatan ka sa imong pagbinuutan, labi na gyud sa imong pag-alagad ngadto sa imong isig katawo. Ayaw gyud pangandoy nga pasalamatan nya asaman oyon mo dili. Kay maura ba nay maka-stress nato usahay? Daghan kay nagdepresyon tungod ana. Kana bitang mga kulang sa pansin, mga tao bang mga KSP. Nganong naki-SP man, kay nag-expect man nga pasalamatan. Labaw na gyud, nag-expect nga bayran. Samot na gina. Di man gani si Kristo mosugot nga pasalamatan ta, labaw nag-expect tag bayad. Nya kamo, og motrabaho mo. Motrabaho ba? Unsa man, mag-expect mo bayad, mag-expect mo appreciation, patay mo diha. Magpunay gyud mo gumbol ang magsigig reklamo kana magsigig yaw-yaw kanang na nag-expect nga i-appreciate siya, bayran siya, tagaan siya reward. Nya di man mosugot ana ang Ginoo ngano man sukwahi man na sa kinabuhi ni Kristo. Sukwahi na sa kinabuhi sa mahal nga berhen. Sukwahi sa nas kinabuhi sa mga santos. In general, sukwahi na sa kinabuhi sa mga taong tuas langit. Kaya mga taong tuas langit, ang reward nga ilang gikinahanglan, maura gyud ang langit. Wa na, dinis kalibutan, di na ta makinahanglan na. Kanang daygon-daygon pa ta. Nabitang doon ay mo anhi dinis simbahan, yan magsiging mo mula pader, kanindot na gisimbahan, gipanindot, good ni mo pader, magsige sa kong ingon sa kong hunahuna, ako na good ni, ako na good ni. Muna pagbasa na ko sa gospel karon ako hala kawa na ko'y uwaw. Moingon ba ako sa kong una ako na good ni. Layo ra ninyo na ako anak ko. Karon uwaw kay kustanan iyong Ginoo kabati nimo binuhatan naong pa lang nimo siya no kabati na nimo naong. Ang ana bito. Niya nang Ginoo na pagbasa na ko ani nako hala dakuan ako adtog sayo po. Muna mas stress gid ta. Diri sa unang pagbasa gisgutan ang mga kinaiya sa usa ka sumusunod ni Kristo diha sa pamilya. Ingon diri nga mga asawa sa to tudloi ang mga asawa nga di magsigig panglibak. Nya kinahanglan kuno ang mga asawa matinahoron sa ilang bana. Dili magsigig hubog-hubog ang mga asawa des una mo ipalahubog no. Di maghubog-hubog ang mga asawa, di kuno magsigi og kanang panglibak, nya mutahod Dios bana aron dili kuno masaway ang pagtulunan sa Ginoo. Nya kamoron dinhi mga asawa, di mo libakira. Oy tubag. Mayo, mutahod mo sa inyong bana o magsigi mo yaw-yaw sa inyong bana. No, to na. Kanira ba mga asawa? Mura nagdili asawa, mura na nog inahan sa ilang bana. Siging yaw-yaw, siging badlong, sana siging pangoriksyon. Oy, di na mo'y role ninyo ay mga asawa. Ang role sa asawa mao ang pagtahod sa bana, ang pagsunod unsay gustos bana. Unay role sa asawa. Ya unsa man say role sa mga bana?
ang pagpugong sa kaugalingon o ang paghigugma o pagpakamatay para sa ilang asawa. Nyag mabuhat na ganin ninyo mga bana, ayaw mo pagsigig pangayo nga tahuron pa mo sa inyong asawa, pagpakamatay mo diha anang inyong asawa. Labi na yung tanaw ni mo, bluod na kay nagnaong, ana, pakamatay, ana. Ay pagsigig pangita atong mga sexy pa kay dito, ayaw na. Pare na lang mangita na. Pare o may asawa di. Tungita itong pare. Pero dili aron magbinuang, aron mag-evangelization. Kamu sa no, yung hunahunao na, maudayo na. Nya, ang mga batanon, ala, pugong sa kaugalingon, tahod sa ginikanan, buhat unsay sakto, pero dili mangayog bayad, dili mangayog pasalamat. Gihuna-huna ako no ninyo, kung sundo ni nato, mas stress pa ta. Manluod pa ka. Di na. Sa pamailain, masuko pa ka. Di na, oy, kasagaran Diyos kasuko, nga yung maghuna-huna ka nga tahuron ka. Kamo day mga ginikanan, ngano magyaw-yaw mo sa mga anak, ikaw, wa kay tahod. Di ka maminaw nako. Di ba giingnan ti ka? Mao sa nang pari, magkusmod ang naong, magsigingon sa Kristan, di ba giingnan ta mo? Iapil pang lektor, di ba ter giingnan ti ka ter? Ang lektor sad inigawas ito sa Kristan, kakusmod sa animal ni pari, sayo pas buntag sabaan ta. Mahuli ang lektor ba? Gayaw-yaw. May ratag matay kang pariya ka. May ratag ilisan ka. Amo to pa ba kay lektor nga nag-ingon ana, ano kay kanira bang gawali? May pagkayawan on gini. Ay ngano di man na nato dawaton nga tinuod man na. So, wala isiglang tag paningkamot karon nga magsige tag ingong sulugoon ako. Ang mahal nga Birhen Maria, ningon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Pagsulti niya ani, kinasing-kasing ninyang gisulti, unsa may nahitabo, ang iyang anak, isip reward sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo, ang iyang anak sa iyang atubangan, gibunog og maayo o gilansang sa cross sa iyang atubangan. Mao ba nay reward sa kabuutan sa mahal nga Birhen? Gi kono. Kamo buutan kay mos Ginoo nya sa inyong atubangan kulatahon inyong anak bitayon pagyud hantod mamatay, mao nay reward. Pero para sa mahal nga Birhen, maotoy reward sa iyang kabuutan. Og wa gyud siya mo reklamo bisan gamay kay para niya worthy ko ani nga hatagan sa akong Dios nga naghatag sad nako daghang maayong butang. Hinduta na no? Kana bang di ta magmahay? Mo to ang mahal nga Birhen, wa gito siya pagmahay, wa to siya stress. Maubitang natong gitawag sa Our Lady of Sorrows. Ngano man siya mo'y tigpaluag sa atong mga sorrows. Ngano man kay nakabuntog siya sa kasakit aning kinabuhia, wa gyud siya ma-stress sa kasakit. Ngano man kay tinuod gyud siyang sulugoon sa Ginoo. Nya kamo magpasugo mo sa Ginoo. Kuy tubag. Magpasugo o manugo sa Ginoo. Na kusog ra ba kay manugo kadaghanan? Sus kusuga manugo. Kana lang ting board exam, ingnon yung Ginoo, Lord papasara ko. Yung Ginoo, papasaron ti ka nga mao ang imong utok ko man nakapasar. Kana bang suguon yung Ginoo ba? Pugsong gyud ang Ginoo. Kana bang inana? Makubid gani, suguon yung Ginoo nga ayuha ko sa COVID. Ngano di pwedeng mamatay ka? Di pwede? Oy, pwede ay. Pare, makubid, Lord, ayuha ko kay magmisa pa ko. Anong di mamatay ka? Waday makapulis imong misa na mas Father Leo. Di ba? Ang bana, Lord, ayuha taong ko, Lord, kay so batanon pa kay mi, Lord. Akong asawa, batanon pa. Waday makapuli nimo, ikamatay nimo. Na may daghang si pare day mapuli man to.
Akong mga anak, Lord, bata pa kaayo. Ayuha taon ko, Lord. Yang Ginoo, di na mabuhi imong anak ug wa na ka. Di ba? So kuan ra kay ta ba kanang sana manugo gyud Ginoo. Ayaw oy musunod tas Ginoo. Isipon nato ang tanan nga nahitabo sa tong kinabuhi nga planos Ginoo. Nya maningkamot sa gitag maayo nga makasunod sa planos Ginoo, dili magsigig supak-supak sa planos Ginoo. Kana mo importante. Si Saint Leo the Great, nataw ni siya bana-bana year 400. Pagka year 440 sa to pa 40 anyos siya, nahimo na siyang Santo Papa. Namatay siya edad 61. Ako karon 57. Upat na lang katuig ang kuwang patay nako. Kung akong ipariha sa iyang edad, unsa may nabuhat ni Papa Leo the Great, nagitawag mo siya the Great. Iyang napanalipdan ang tibuok simbahan. Hapit na gid unta ta mapildis mga barbarians, pero giunsa niya pagbuntog ang mga barbarians. Itong barbarians mo to sila murag mga ISIS ba atong panahon na. Nya ang atong stronghold sa atong Catholicism didto pagyud sa Roma. Nya atake ang barbarians, purting ligunang mga tawhana, way pagtuo, ang ilab hotdon ra gyud patay ang mga Katoliko. Gisugat niya with humble and loving and friendly heart. Nanguli ang mga kontra nga wa mo atake sa Roma. Way away, way pinatyanay, wa tanan. Naghigalaay. Unsa iyang gigamit? Niingon si Saint Leo sa iyang principle, ang tanang tao sa kalibutan gipakamatyan sa Dios. Matag tao kabahin sa lawas ni Kristo. Nya ako, muduol ko ninyo, isip kamo, kabahin ako kabahin ninyo. Di ta kontra. Ang tuo, dili kontra swa, di ni sila magsinagpaay. Ang kari, amigo diri, di ba? Ang ilong dili kontras lubot. Mo nang gipalayo ang ilong kay siya may tighangos, ang lubot ngilad man kayo baho. Haron dili sila mag-away. Magtinabangay, siya'y muhangos, siya sa'y mupagawas. O, di ba? May kaayo ang unity. Nganong awayon man gid nato nga pwede raman ta mag-unite kay membro raman ta sa usa ka lawas. Mangita lang kuno tag asang atong role. Mo na kamong mga asawa, dili na kinahanglang awayon ang kabit. Paghiusa na lang mo. Pangita na lang mo schedule. MWFA mo, TTH ang iya. Ana, o na maghiusa na mo ana. Kinahanglan pa ginang awayon, aron lang jud ka makasa. Di ba? Nya, ang pare ug ang madre, mag-schedule sad. Inig pangadji natog amahanamo usa sa atong sangpiton diha or ihangyo sa Ginoo sa atong amahan, moingon din ta moabot kanamo. Sa toy moabot? Imong gingharian. Nya, ganahan mo nga maghari ang Ginoo. Tinuod yun nga ganahan mo. Nakasabot ba taani? Ang mga Parisiyo wa kasabot. Mo nang ilang gipangutana si Jesus, kanus amang gid na maghari ang Ginoo? Ingon din si Jesus, ang paghari sa Ginoo dili na makita. Ang paghari sa Ginoo anha na mahitabo sulod ninyo. Ang pasabot di ay, di na ta magratol-ratol nga hala, tu ay Ginoo didto. Tu ay Ginoo didto. Adto ta didto kay tu ay Ginoo didto. Sa aril ta San Vicente sa awa diha, Siano ra na diha. Kadto didto kay tu atoy Ginoo. Katong paria, may tong paria kay naagi toy Ginoo na. Sa karid ang gamisan sa wa na lami oy, wa tay makuanan. Ug mao gani atong batasan, di maghari ang Ginoo. Kay ang paghari is Ginoo, matud pa ni Kristo, di ni makita. Dili ni usa ka lugar, dili ni usa ka butang nga makita, kung dili anhi ni mahitabo sud nato. Kumusta man mo ron? Naghari na ang Ginoo diha ninyo? Sure?
Kinsa man dinhi ang siguro gyud nga naghari ng Ginoo diha niya isang kamot. Kana siguro jud ka ba nga ang Ginoo diha na gyud naghari na gyud nako. Sige. Oy, way klaro. Unsa may timaan nga naghari na ang Ginoo o naagid ng kalinaw. Kana gyud mag-una ang kalinaw. Ang taong malinawon giharian na Ginoo. Musta mamuron, malinawon mo. Wa mo magsigig hisgot ang mga utang sa inyong isigataw. Maayo. Wa mo magsigig hisgot ang mga utlanan sa inyong mga yuta. Wa mo magsigig kabalakaan ng inyong mga anak, makaeskwela pa bagdili. Wasad, wa mo mabalaka nga makubid mo. Maayo. Wa mo mangural sa inyong balay. Ngural lang. Balaka pa dahil mo. Oy, mga buang nun tayo. So, bahala na mo diya. Basta na ay kalinaw. Nyaon sa maning kalinaw. Ang kalinaw, maunay makapahatag nato sa ikaduhang timaan sa gingharian sa Dios. Unsa may ikaduhang timaan? Unity. Panaghiusa. Kahiusa. Kung ang taong malinawon, may sana siyang makighiusa siyang silingan. Muna si San Pablo, bisag na priso siya, malinawon man siya dito sa prisuhan, ni amay nagbangi nga duha. Nagkabangi ba? Sa tingan na to? Si Pilimon o si Onesimo. Mura magkanis Onesimo, ulipon manini, sulugoon manini Pilimon, pero iyang gi-reject. Basig iya tingin gipapriso kay ngano nagkita man sila si San Pablo dito sa prisuhan. Niingon man kay San Pablo, gusto ta ko magpabilin siya diri pero ako ni siyang ipadala balik nimo. Nya dunay gitambag si San Pablo, siya ikaw buutan man kay ka nga rin ako, may man kay kang muatiman ako. Nagtuo mo jud ka Ginoo, karon hangyoon ti ka. Dawata pagbalik si Onesimo. Tingali kaniadto wa say kapuslanan para nimo. Karon mapuslano na siya. Tingali kaniadto imo siyang ulipon, karon imo na siyang igsuon. Amo na siya unity. Kana bang magtan-aw ta sa ato isig katawo, dili na kontra sa politika, dili na kontra sa kaning niang sa inilugay anang yuta, dili na kontra tungod kay kabit nas imong banas una or uyab nas imong bana, ex nas imong bana, bisag magkuyog pa sila, anang malinawon ra gyud ka. Nya mo na inyong bation mga asawa. Kakita mo ro nagtabi ang imong bana ug ang iyang ex. Malinawon ka. Oy, wagin mo klarong tumbaga. Wa day kalinaw. Karon magkahiusa. Mao na kani si San Josapat gisugdan niya pagpaningkamot nga magkahiusa ang Orthodox Church ug ang Latin Church. Kay nagkabangi naman Nya sa iyang paghiusa ani dunay mga fanatic didto nga mga tao nga di gid sila mosugot nga maghiusa nga mobalik sila pag kaning tahod sa Santo Papa sa Roma, gipatay siya. Nya iyang gipakita nga wa gyud siya musukol, nagpapatay siya adtong tao nga niingon og mubuhat kay kaana nga imo giming hiusahon, moari gyud ka diri patyon gyud kanamo, patay gyud siya. Nya kamo, andam ba mong magpakamatay para magkahiusa o andam mo patay aron ka malinawon? Usahay ra ba kita nangita tag kalinaw pinagis pagpatay sa tuig katawo. Karong bag-o na nasa gipatay nga judge man siguro to. Patay na sad. At sang niaging mga pila na to kaadlaw, din sa gipatay, di ba? Perting patay. Nya kamo musugot mong patyon para lang magkahiusa. Ikatulo, nga timaan nga naghari ang Ginoo kanang wa nay sala nga mahibilin sa atong kasing-kasing og huna-huna. Kana bang di na ka magsigig ingon nga tao raman gud ko makasa man gid ta, tao raman gud ko kasa raman gid ta.
Ngano gud taong tao, sige kag ingong amahan namo, nya tao ra di ka, di ka anak sa Ginoo. Di ba? Nya magsige pag kag ingon ani, tao ra man gud ta, kasaha man gid ta. Aw sige. Uban ni na lang na nga tao ra gid ta. Pero hain naman ang Ginoo, nihari ba nimo? Nyag nihari nimo ang Ginoo, naa pa day sala diha. Para nagong pagsigig pamalikas, nga ang pader di gyud mapugnan pader makapamalikas kita sus kasi gyud mga anak. Kono, suway kono og pangayo os Ginoo nga mohari isya nimo. Tan-aw nato kanang kasiaw sa imong mga anak, mamalikas pa ba ka anak? Dili na ug maghari ng Ginoo diha nimo, makita nimo sa kasiaw sa imong mga anak ang grasyas Ginoo. Magsige na kag ingon, Lord, salamat kay himsog kay ako mga bata na kusog imudagan. Tana lagsik ang usaw na ni kat-kat yus bongbong. Salamat kay Lord kay makasaka pag yun. Nya ambak dayon, lagubo dayon. Inka ligo nagtuhod Lord Wa man gyud mabali ang tuhod, ambak man. Ana nya dakpanay, iduot tong inyong TV nga flat screen, buak dayon. Inka kusganas ako mga anak Lord. 3 years old pa man lang ni buak mang TV. Di magsige kag daig sa Ginoo no? Sakto ba? O hapak dayon, ikaw giingon tika. Sus, ang gahari nimo ang yawa. Niya ang pari sad, kakita sad sa sakristan og sa dinhi nga nag-serve, di sa kay may mo serve, mo smile ra. Kalimot man gani sa stula. Naghinisgutay may kaganiha bahin sa kanibang pagtabang og tao. Nya ako nakashare sad ko nga naasag ko'y gipangtabangan nga akong mga scholars. Sukad ko na ordin pagkapari, murag mga dulan na sa usa ka gatos ang akong napaeskwela og napagraduate og college. Nya ningon dayong usa sa nakigistorya nako. Nya pader, kumusta naman sila? Sige pa sila anha nimo. Nako naay mga unom ka buok nila nga sige gyapon og kontak nako. Pero ang uban hapit gani di nakaila. Ana. Okay ra na ninyo. Kana bang muhatag ka nya samtang mangayo pa sige gyud balik-balik, pero inig kakuha na siyang gipangayo, sibat dayon, din aka hinumduman. Ang atong kinaiya, susama ni ana in relation to God. Daghan kay nato ingon ana, nga suod kay natong Ginoo basta naapatay gipangayo, pero mahatag na gani ang atong gipangayo, awa na, goodbye God. Ako na say Ginoo. Nya inig kahurot na pud ani, balik na sad ko nimo. Di ba? Kamo dili mo inana. Maayo kay mga buotan day kay mo. Nakaron sa giayo ni Hesus nga napo kasanlahon, usa ray ni balik. Pasabot pila man ang 1/10. 10%? 10% to? 10% ra ang magpasalamat. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok gitabangan sa Ginoo. Sa tibok na tong parokya ba, pila ka buok gitagaag hangin, gitagaan og yuta, gitagaan og tubig, gitagaan og kinabuhi, gitagaag trabaho, gitagaan og maing panglawas. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok? O lagi, pila lagi ka buok? Kaihap mo. Amo ning gihap-ihap dinhi das bata murag moabot og mga 25,000, labing minus das bata 25,000. Kada adlaw tulo naman ni atong misa ang mosimba pras ninyo. Karon nagandaghan man mo lagyo. So tingali kada misa moabot siguro sa kada adlaw og mga butang talang og mga 20 ka buok o 30. Nana ay no to 50 lang. Ya gabalik-balik ra man na.
Di balik sa hapon. So mag-average ra og mga usa ka gatos kada adlaw. Magbalik-balik raman mo. So sa gatos buntag udto hapon nya sa Domingo murag naa sa tingalis mga abot bakag 500 gikan sa buntag ngadto sa gabi. Bisag ibutang pa nato 1,000 ato na lang yung i-exaggerate. So pila ra man kabuk manimba kada semana? Mga 1,100 out of 25,000, 1,100 nakaabot na siya og 10%. Ha? Wa no? Mao na siya. Importante bas Ginoo? Importante ba niya nga mobalik ta niya? Importante? Kada ba ini kadawat nato sa blessing niya mobalik ta niya aron magpasalamat? Importante nas Ginoo? Dili. Wa na siya magkinahanglan ana, pero importante na para nato nga naa gihapon ang atong connections Ginoo. Nganuman kay kining grasya nga gihatag sa Ginoo nato, din agani nato i-connect sa Ginoo adto gid ni ma-connect sa yawa. Mo na akong giingon, daghan kay grasya nga nahimong disgrasya. Tanawa, imong bana na promote pagka-manager. Wa na may simba-simba hinoon kay nagbisi-bisi na mas iyang pagka-manager, nakakabit. Nakapangabit. Pero katong wa pa mahimong manager, sayo kay muuli. Ngano man, wa may daghang kwarta. Pag daghan as kwarta, kapangabit dayon. Katong estudyante pa ka ba? Kusog kay kang mo paubos. Yes ma'am, yes sir. Ana, matinahoron kay ka. Karong na maestra na ka, grasya ba yan ang mahimo kang maestra? No? Awan sa na, disgrasya, grasya. Sige kuno, ikumparar kuno, hay may dagko ni mong sa katong estudyante pa ka o karong maestra na ka? Sus, nahimong disgrasya ang pagka-maestra. Kaya unidaghan ni mong sa karong maestra na ka, may pag-estudyante ka. Katong seminarista pa ko, ikumparar karong pari na ko, hay may mas daghag sa karong pari na ko o katong seminarista pa? Secret. Og di ta connected sa Ginoo, ang kuyaw kay ang atong grasya mahimog yung disgrasya. Para nang wa kay kwarta, ana rakas balay sikag ampos Ginoo. Pag abot na daghan ng kwarta, hala musugal na, muinom na, mukasino na. Di ba? Nya mangilad nagsugod. Ana? Nya kamo karon, kumusta man inyong grasya? Wa madisgrasya. Sa unang pagbasa, gi-warningan, gitudluan ni San Pablo si Tito sa pagsulti sa mga katawhan. Unsa may iyang giingon? Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. So, ang pasabot ani ba nga musikat ra ba ning ni ang magsigig simba, musikat ra ba ning ni ang magsigi og binuotan. Nya ini kasikat na nimo tudluan gyud ka kanunay nga magpaubos, magmatinahoron sa imong isig katawo. Kay kung muundang nagikas pagtahod sa imong isig katawo, kay ikaw na'y magpatahod tungod kay naa na kay kwarta, naa na kay gahom, naa na kay gitawag og kasikat, patay ka diha. Yawaan gidayon ka. No? Karon, kumusta mang inyong kinabuhi? Daghang yawa o daghang Ginoo? Ngano mo iyan na ana mamunong. Oy, daghan kay giyawa, kay di ta kabantay, dali kay masuko, dali kay mangaway, matakdan dayos mga libakiro, ana, daoton ganita, lab, suko dayon. Ayaw pagpatakod, oy. Na pabilin sa grasya.
Ang na importante kaayo nga dili ika maoy magbantay sa imong kaugalingon. Kinahanglan gyud nga ang Ginoo gyud magbantay nato. Mao na sa atong tubag sa Salmo, ingon kita magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ikaw na gani mo'y magbantay nimo, ikaw na gani mo'y magbantay sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, mayawaan gyud ka. Pabantay nas Ginoo, isalig nas Ginoo. Ayaw pagsigig paningkamot nga ikaw gyud mo panindot sa kinabuhi anang imong anak. Ang Ginoo mo'y papanindota ana. Nya og ikaw maestra ka o maestro, empleyado, pare. Di na ta maningkamot nga munindot gyud ang imong eskwelahan, ang imong estudyante, nga munindot gyud ning simbahan. Di na lang ko maningkamot ana. Ang akong paningkamutan nga matuman ako unsay planos Ginoo, isipari ko unsay planos Ginoo para sa San Vicente Ferrer Parish. Ang plano des Ginoo dinhi nga ma-repair ang atop, ma-repair ang kisame, manindot na ning atong mga windows, pulos-pulos na stained glasses. No. Unya ang tanang nagtrabaho dinhi kinahanglan gid ay nga mabayran sad sila, dili lang sad nato tangkyohon. Mao na nindot sa kayo ato sad silang gitagaan og mga kani-ganing sakto gyud nga kani-ganing remuneration sa ilang pagtrabaho dinhi, labi na gis ato mga contractors. Nya daghan sa kay ni-appeal nato dinhi sa planos Ginoo ang atong mga benefactors ug donors. Tanawa lang tong atong gipamaligya nga 3,500 slots. Hibaw mo pila na lay nahibilin? Kuha mo kibaw? Awa mo kibaw eh. So ako ning isulti ninyo, salamat kay namalit ha. Ang 3,500 slots nga atong gipamaligya para itiwas og bayad sa atong mga nahumana nga mga projects sa atong contractors, ang nahalin as of yesterday niabot na og 3,378. Ang available na lang pakpak ko sa pakpak. Salamat no sa namalit. Ang available na lang 122. Ala, di na mo kaabot ani, paspasin ninyong palit. Og mamalit mo gikan karon hangtod sa Domingo, mahurot man gyud tingali ni, pero welcome pa ang mopalit gikan karon hangtod sa Domingo. Love offering gihapon na siya. Part gyapon na ani. Kay naa man sad tay daghang project nga wa maapil atong gi-quote sa una. So ato ra sad nang i-apil og bayad. Pero ang punto lang nako dinhi ba, pagkadaghan na malit, kadaghan sa gustong mutampo, kadaghan sa gusto nga mupatuman, nga matuman ang planos Ginoo aning simbahana, dili ang plano ni Father Siano, kung dili ang planos Ginoo. Nya kinsa tong muapil sa pagpatuman sa planos Ginoo, dili sad taniya hikawan, pun-an niya ang grasya nga atong nadawat. Tanawa ang sanlahon, pagbalik niya, Lord, salamat nga giayo ko nimos akong sanla. Unsay giingon sa Ginoo? Maluwas ka, pinaagis imong pagtuo. Primero, pag-adto niya, nihapa siya, nagpalayo sila, ang ilarang gipangayo, kaayuhan sa lawas. Pagbalik na niya kay nagpasalamat, gihatag sa Ginoo niya, salvation. Dili lang healing, kung dili salvation, kaluwasan. Pagkanindota na, kana bang maluwas ka? Din adjud ka ganahang masuko ba kay buutan na kay kastanan. Kay kanagong taong naluwas, buutan kay na, din na masuko. Kanang tao nga impiernohonon pa, dali kay na masuko. Kaning gawali, dugay ni masuko o dali? Dali. Diha pa lang sa Kristi, suko na. So kaning ni impiernohonon pa ni, amo na ngita pa kog panahon ani makabalik ko sa Ginoo. So, salamat ninyo ha, kamo mga buutan mo, di naman mo mga suko no. Kamo ba diya nanimba? Kamo diya mga nas online, di na mo masuko. Nabitay ni paambit nako karon, gibuwagan siyang bana. Ingon iyang bana gipulaan ako sa naong ni Muday. Giingnan ko no siya. Siya nagpasalamat jud ko sa imong mga wali pader. Kay kaupat na ginigibuhat sa akong bana nako. Pero karon pa no sa ikaupat niyang pagbuhat ani, niingon ra gyapon ko,
kung mubalik ka, di aragyod ko. I love you very much. Ana siya. To kuno gibiyaan ako no siya. Nakoy kanindot gud nimo. Nako padayon ni ana. Kay di jud ka makasa, malangit jud ka. Sunang ka, biyaan siya siyang bana. Nya ingnon pag kang gipulan ako ng naong nimo. Nya biyaan. Nya inigdangtan kuno mga usa ka tuig, mubalik man kuno. Iya ra sa kunong dawaton. Karon mo ra kuno gyapoy iyang giandam, iyang kaugalingon. Niingon sa kuno siya, take care. Ay kamu din mo inana mo. Oh, ambot lang, siguro ninyo. Sige, manindog na ta.